Wala pa matud pa'y nadawat ang Davao City Police Office nga mando gikan sa PNP kalabot sa pagkumpiska sa mga rehistradong armas ni Senador Ronald Bato Dela Rosa. Kinihuman na nawagan ng NBI sa PNP nga ipasurrender ang maong mga armas. Balitang hatod ni John D. Esteban. Gitawag na sa National Bureau of Investigation nga armed and dangerous si former PNP Chief ug kasamtangang Senador Ronald Bato Dela Rosa. Busa formal na kining nanawagan sa Philippine National Police nga kanselahon ang firearms license sa senador. Gipasurrender sa NBI ang 118 registered firearms nini. Lakip ang mga high-powered. Kinahanglan matud pa, masurrender kini sulod sa 48 ka oras sukad sa pagdawat sa abiso. Sigun sa NBI, basin matud pa mabutang sa peligro ang law enforcement officers nga mupatuman sa ICC arrest warrant. Ugaling legal pa kining gikuptan sa senador. Sa bahin sa Davao City Police Office, wala pa sila'y nadawat nga opisyal nga dokumento nga ipatuman ang pagkumpiska sa mga armas sa senador. So, anaalang ang Davao City Police Office to assist just in case ang NBI mag-coordinate sa government. Hinoon nagamonitor matud pa sila sa presensya ni Senador De La Rosa labi na sa iyahang mga properties sa syudad. Yes, ma'am, may instruction sa ato ang Chief PNP, ma'am, no? Down to our Regional Director, then to the City Director. Nag-instructa sa ato ang 19 police station commanders, and also sa mga heads of officers sa ato ang support units. Nga ato ang pag-monitor sa maong presensya sa ato ang Senator Bato, ma'am, ang amo ang papilang gidiri kay wala kami unitan nga arrest warrant sa ato ang Senator Bato. Ang amo lang gid is monitoring sa iyang tanan nga properties diri sa ato ang area of responsibility. Apan sa bahin sa abogado ni De La Rosa nga si Attorney Israelito Torion, dili matud pa mahimong basihan or revocation ground ang Section 4G sa Republic Act 10591 sa pagkansela sa mga armas sa iyang kliyente. Nga mao'y gihimong ground sa PNP Firearms and Explosive Office. Wala matud pa kini legal nga basihan kay sumala ni Attorney Torion, ma-revoke lang ang lisensya pinaagi sa kumbiksyon ug mando sa korte. Sa kaso sa iyahang kliyente, wala pa kini nakumbikto ug wala pa'y bisan unsang korte nga nagmando niini. John D. Esteban, One Mindanao.